Sorry kay Bay Abay. Basi ko pahuway ka Bay. Kanistor ko sa kunin mo. May kaso Bay. Ikaw na good na. Ibaw bitaw ka Butch. Ikaw lagi akong gandang pan Butch. Kuway lain. Karoon lang yung mga oras ha. Mauring time na makahatag ko lugar sa ng goblin. Kaya mo biya ka nga nagtago-tago ko ron. Wa na ako kitang Andrea Bay. Paminaw na ako, ba na to diri. Murag pasiktuan na to sa abroad. Sige Bay. Celebrate ta mo, bitaw nagdago bino. Celebrate? Oh. Ano sa mga itong i-celebrate? Actually, birthday ron ako, Bay. Hida. Birthday mo din mo ron, Bay, no? Matay, happy birthday, Bay! Butch, sakit ba eh? Sakit kayo ba eh? It's funny, it's corny, pero sakit kayo palandungon ba yung away? May mahinagdong kayo mo ang birthday dito? Pero, kinsamsag ko. Kinsamsag ko hinugduman ba? Muramsag ko. Pero mo ba'y tag-iya? Huwag pamilya. Di ka po'y nakaigawa ng kinabuhi, abay. Hinoon, huwag lahing ma-blame, ani. Ako na gihapon. Ako maning saba. Tinuyuan din ako. Sabi ni mo, Butch. Sakit kayo, Butch. Sakit kayong palandungon for somebody like me. Nga sa higayon nga you're completely alone in the middle of emptiness. Wa bitaw kay tao maduulan. Way mo comfort nimo. I mean as a whole. Sakit kay Butch. Sakit kay Butch. Bay, kung sa mga mo plano sa imong kinabuhi, I think it's about time now na imong hatagan ang direksyon ng imong kinabuhi. Pila na may imong edad karon. Uruyog mo abot ang panahon na masakit ka. I'm sure by this time, wala pa man gani siguro kay tinigom. You're right, Butch. You are very right. Wag ko'y natigong ba eh? Sa gamay. And you know that, Butch. Wasted dreams, wasted money, wasted opportunities. Pero di pa ulahi ang tanan, bay. Do something in your life. Kanang makabangon ka. Wala na lang niya akong kinabuhi, bay. Wala pa inspirasyon. Wala na lang. Si Amelia. Ako gisikan. Ako lang gisikan ang ako. Ang ako bugmo ni Amelia. I wasted everything. Giusikan ako ang bugman ako ni Amelia. Ilong ba? Celebrate ha? It's my birthday, okay? Toast. Seryoso sa kaya ka na. Sige, let's drink that. Happy birthday. Okay.
pagtuon nimo? Laing tao? Kumusta? Niya, kasakit lang gyapon akong kasing-kasing tungod sa imong amigo. Niya, kumusta naman to siya? Ambot, ug asa ron siya. Wa kong hibaw. Liar! Kibaw kung kibaw ka, asa siya karon. Asa man siya? Kaya nga no, nagtuo ka nga ni undan akong pangitan niya? Ha? One of these days, our paths will just cross. And tell him that, inagig siya ana, ha? Inna siya ana. Sige, Andrea, nagdali ko. Muna na ko nimo. Hello? Halo, Bay Carlos. Bay, ayaw ka ipagsaya-saya. Numiligro ka. Nagkita kami ni Andrea. You say, para sa Pilipinas? Pagbantay lang. Kaya murag sige siya pangita nimo. Butch. Di na lang tingay kong kanta, Butch. Ayaw! Kanta eh! Kung saan mo pagkakwarta o di ka mo kanta? Bahala na bay. Ako siya natubangon kung magkita gibi. Bahala na. Kadiyot na gawin. Sultihi ko, may feelings ka pa niya? Butch. Kay bawa bitaw ka. Sukad pa sa una. Wag ko'y feeling niya. You know that. Basta, muna akong warning sa imo ha. Ayaw yun pagpasaya-saya. Kay burag posiblido guys, Andrea, sige pangitan mo. Sige bay. Wow! Guwapa na sa akong baby. Lipat ni Mamita. Mamita, maglakaw mi ni Jonas. Mag-good time eh. Sa man. Date mo? Laag ra ko nga na-join us. No, ayaw na lang. Nga no? Ay, buwang na ko, killjoy kaayo. O niya, magdali sa pagpauli. Niya, ano rin magduka. Hata mo lang ha? Unsa man? Dukay na lang ayaw sa Jonas? Happy kami mag 1 year, Mamita. Actually, classmate ni sa School of Music. Nga, we have so many things in common. Siguro, nakasinabot ni. Nga, payasan ni duha nga. Love kay na music. Kanang naas ko, na ang atong culture, lahi culture sa Amerika. So, pinahanglan ang value na ito, hindi pinag-reserve. Dako ka naman, nahibaw ka na ni Amy pa. Don't worry, Mamita. I trust Jonas. Usa pa, nakaila ko siya mga ginikanan. Even si Mama o si Papa, nakaila kayo sa mga amiga ni Jonas. So, ayaw magalakan. Maayo kung mao ka na. So, Mamita, I have to go kay na pamagumi hapitong sad. Okay. Bye-bye. Okay. Ayaw ko paggabi kayo ha. Okay. My love, it's breaking my heart. Let's take the chance to kiss goodbye. Kibaw ka? Nagyod ko'y nabantayan nimo. Dimira na nimo kantahon ang kanang kantaha. Ambot lang, uy. Mura mo kong nag-last song syndrome ang kantaha. Ambot lang, basta there's something unique about this song. I have an idea. Mga tutag isa ka place nga makanta na nimo. Ha? Kuyawan man sa tana. Nga naman, wa kay confidence. Unsa ra gud na si Sarah Geronimo ug si Tony Gonzaga sa imong tingog. Over kay ka ha. Sa unahan ay nay mga clubs. Atong i-check nga duta manganta. Sure ka? Oh, tara. Ha? Ikaw ba? Ganin na rin kasi itong nag-oras. Relax, agod. Madugay pa ka to si Stephanie si Jonas, no? Ay, mabala ka pa ka itong imong anak. Gaguyog man sila ni Jonas.
Salig ko ni Jonas, pero kay bawa na bitaw kas panahon karon may pagtawag ko na po sila sa cellphone. Dili man yung sige check up sa imong anak. Daghan na. Ayaw pigutin na imong anak. Ay, kuyawan magugo eh kung saan na hitabo. Naguna-huna kag gilad. Unsa man ka oy? Kaya naman na imong face Ginoo. Ay, pag nikuyog na lang ang tata nila. Ikaw ba? Watay labot ato ilang lakaw. Magsamok-samok lang kita. Ay na sige worry di. Hamay mayam na tag DVD ay. Papatay sa oras. Na ako yung mga bagong daan ha. Gusto ka? Sige. Okay.